Kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa diha nga ang tanang tinunan nakapundok dito sa Galilea, miingon si Jesus kanila, ang anak sa tao hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya, apan sa ikatulo ka adlaw banhawon siya. Tungod niini nasubo pag-ayo ang mga tinunan. Sa pag-abot ni Jesus ug sa iyang mga tinunan dito sa Capernaum, ang mga kobrador sa buhis alang sa templo miduol kang Pedro og nangutana, nagbayad bang atong inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Mitubag si Pedro, oo, nagbayad. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus, Simonon sa may imong huna-huna. Kinsa man ang magbayad og buhis o sa mga bayranan ngadto sa mga hari nining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, ang mga langyaw. Si Jesus miingon kon mao kana ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita buot nga kining mga tawhana masilo usa lakaw nga to sa lanaw ug pamasol. Bitara ang unang isda nga mokubit ug sa baba ni hikitan mo ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini og bayri ang atong buhis. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon, ang ebanghelyo karon medyo daghang kinig mga punto nga angay natong sabton ug angay nato una nga hisayran aron kini mapasabot og maayo no makaukab kita og Bible commentary niini. Primero, ang gisgutan sa ebanghelyo nga matang sa buhis kining gitawag og temple tax. Kaya mga Hudiyo kaniadto sa panahon sa templo mubayad sila, required sila mubayad og temple tax. Para asa man ni kining temple tax, buhis kini nga ibayad sa usa ka lalaki nga Hudiyo aron gamiton pag gasto sa mga panginahanglan sa templo. Sama na mga panginahanglan sa templo, Father. Number 1, mga insinso, mga lana, kaya wapay magkurinti itong panahon na bisti sa pari, bisti sa Pangulong Pari, ug uban pa nga kinahanglan upkeep sa ato pa. Kana bang maintenance sa templo o sa mga services, liturgical services sa templo. Pero po nato karon, di ba? Ang ato mga bayronon sa simbahan, atong pamisa, atong mga tampo sa pari support system, igamiton man na nato to maintain the services and programs of the church. Na ang bayad sa Jesus ug ang mga tinunan. O sa mahibot, ipasabot ni ini sa atong kinabuhi. Sa atong kinabuhi nga being a good citizen also means being a good Christian. Mugin na main lesson sa ebanghelyo karon. Di mahimo og maayo kang Kristiyano unya imong ineglect, imong kalimtan ang mga obligasyon nato sa katilingban o sa simbahan. Kaya kining pagbayad og buhis, of course karon wa na may temple tax, pero ug atong i-translate ang mensahe sa ebanghelyo karon diha sa atong kinabuhi, daghang man tag bayronon. Di ba? Bayronon nato sa dadyong, namayad ba mo? May mamatay atong obligasyon atong tampuhon. Sa parokya natin pari support system nga tag 15 pesos ang buwan. Gamay ra gud na, pila ra gud tanong 15 pesos. Support na sa parokya usahay magyaw-yaw pag inita usahay. Pero pila may itong itaya og loto. 15 pesos balay labaw pa. Pila may itong ihantak sa mulay mamatay. Labaw pa. Unya atong mga tampuhon sa atong pundok, bundakay, hughog, bubuay. Mga obligasyon ni nato. Mao nga maayo ta nga lumulupyo sa katilingban. Kapag sabot na nga mobayad ta ani, di mahimong di ta mobayad. Si Jesus himbayad. Himbayad si Jesus og temple tax. Nga gani uboton na ang Ginoo siya. Unya ang Dios ay ang amahan, mauman ang Dios nga gipahinungdan sa templo, himbayad si Jesus. Yung si Jesus nga mobayad lang ta aron di masilo sila. Na ako'y gamay nga point po didugang kining iyon og lakaw Pedro panagat unya ang unang isda pamasol ang unang isda nga mokubit bitara kay naay kwarta diha sa maong isda sa iyang baba. Og imo dili ni sabto nato literally kay og sabto nimo ni na masol si Pedro pag bira sa isda
nahinga nga sa isda dahil kwarta sa baba sa isda gikuha ni Pedro no. Akong gibasa mga Bible commentaries, mga leading Bible commentaries, this is just an expression of giyon sa pag-convey ang mensahe. Ang buti pasabutan ni Jesus nga, Pedro, panagat. Kay mananagat man ka, ato sa lanaw, sa Galilea, panagat, unya, o naimong kuha, of course, ibaligya nimo, kabayad ta sa itong buhay sa templo. Huwag pasabutan eh. Importante na magbasa tag Bible commentaries. Mga pare, mga seminarista, mga lay people, mga sakop sa Catholic Faith Defenders, kinahanglan makahibaw ta sa context sa Ebanghelyo. Okay, ang Ebanghelyo mo gud gisulat sa usa ka cultural milieu, sa usa ka kultura, sa usa ka lugar nga dili susama pod og mga kostumbre nato. Mo ni pamalandong nato sa Ebanghelyo karong adlaw. Daygon nato ang Dios. Salamatan nato sa adlaw-adlaw.